sa atin, ito na magsugod ako invite ang tanan nga mag-apunta sa sealing prayer. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord Jesus Christ, in Thy name, I ask you to bind and silence all powers and forces that do not accept you as King, Lord and King, in the air, in the water, in the ground, the netherworld, the nature, and the spiritual world. Lord Jesus Christ, in Thy name, I ask you to bind all demonic actions and demonic communications. Then, Lord, I ask Thee to seal this whole place, all of us here, and all our intentions with the precious blood of Jesus Christ. Mother Mary, we ask you, and all our guardian angels, to defend us in battle against Satan and the powers of darkness. Amen. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. May gabi. Basig, makahingaga mo ang atong igsuon ng President Brad Calaway nag-invite sa lista. Parang kay St. Michael, yung lansa, lagi pangalanan na niya St. The Archangel. So, basig na ganahan, open pa kayo ito. Invitation naman. Kaya ito ang iso ko dahil lahat will o asa taman. Diba? Naarago nila o asa yung bukat. Okay. Ayaw. Si Brad ninyo, di man na siya mulakaw. Ayaw, mo na. Okay. So, mas nindot ani kay mabusog ang ato ang espiritu. Dili lang atong lawas. Ang atong lawas, matod pa dili ginanato angay nga kana ang amumahon kanunay. Mas angay na siyang pantunon. Dili siya angay nga tagaan sa tanang ipangayo. Kaya ang mga santos di gyud mopalit sa ilahang nagustuhan. Ganang ice cream di mopalit. Kay gitawag nila self-denial, no? Ganahan o kung ganahan kag aircon, magpainit. Kung unsay upos sa gipangayo sa lawas, way buhaton sa mga santos. Pero kita kay wow, masama yun. Basi mas santos ko ta po. Okay. Muna nga nindot kayo ang pagkaton kanunay sa kinabuhi sa mga santos o pagbasa bahin sa mga spirituality, lisod kung kanunay natin knowledge sa apologetics unya way spirituality lakit ang kanaang atong dagan sa atong pagdepensa, no? O sa kuan man ang bisang espada nga duhay suwat mahog mahabol, mo na mas akay nga magkaton po tuon kabahin sa spiritual life aron mosamot kahait ang mga pulong atong buhian nya paningkamutan nga atong nakatunan ato yung mapuy-an kay lisod murag di siya ta usahay magdumingon ta bawal ang magpudyo-pudyo nya kita otro po, no? O kinahanglan mangumpisal kita kanunay po mangumpisal. Okay. So mga kato, introduction. Ang akong tema, kabahin sa sacraments. Daghan naman siguro ang naghibaw kabahin sa sacraments. So alang sa uban na nakahibaw na ani, silbi review na lang kini. Okay. Sacraments. So sa man ang buot pasabot nining sacraments or sacramento. Pag nagsabi mo sa pag kung alam mo sa angay ninyong take note. Sacraments matud pa is an outward sign instituted by Christ to give grace. Mga makita nga timaan nga gitukod ni Kristo nga makahatag og grasya or sensible signs instituted by Christ by means of which the graces of the Holy Spirit are communicated to us. So mao may mga timaan nga ipadagayday ni Kristo ang grasya. Sa Latin gitawag kining sacramentum.
or buot pasabot something holy, balaan, and also mysterious. Kay matud pa sa usa ka santos, ang mga tungod kay ang mga balaan or in early times ang mga balaan nga mga butang were hidden from the knowledge of the heathen. Unsa nang heathen? Katong mga pagano, dili Judaism, dili Kristiyano, o wala dili pod Islam. Katong way pagtuo sa Dios. So gitago kana kanila sa ilang kahibalo. Dunay tulo ka butang nga naglangkob sa usa ka sakramento. Unsa man kana? Ang una mao ang institution, kini siya instituted by Christ. No. Murag madugay ta nila kay institution by Christ. Mas mabasahan di ba? Institution by Christ. Ang ikaduha, outward sign. Outward sign. Ikatulo, siya ay power to give grace. Power to give grace. So sa may buot pa ng institution by Christ. Ang buot pasabot di ana mao nga si Kristo. Only Christ instituted the sacraments because only God endow signs with the power to give grace. Ang Ginoo ra mo'y makatukod tungod kay siya naman ang dunay gahom nga makahatag og grasya. Ang ikaduha, so we know that Christ instituted the 7 sacraments from the teaching of the church, from the tradition, and from the Holy Scripture. Diha sa Biblia, wala gayon siya kanang dili nato mabasa nga mauni ang pasunod nga 7 sacraments. Gihan-ay, kung dili mabasa diha bahin sa mga bahin sa San Juan, sa John 10, 20:21 to 20 to 22, ang sakramento sa kumpisan. Sa Genesis, katong pagbuhat sa tao, no? Nagibuhat niya, mo to'y pagbuhat sa sakrament sa kasal. Unya sa hilog, sa Galatia, gisgutan po diya sa Galatia 5:16, no? Kakatan siya. Pero sa tradisyon, tuwa siya dito na naputang. Ang tradisyon, katong oral teachings nga gitudlo ni Kristo, unya napakasa sa mga apostoles, unya gisuwat po sa na-compile po sa atong simbahan, naa sa mga sinuwat diha sa atong documents sa simbahan. Ang tanang mga schismatic or the Eastern churches, katong mga Katoliko sa una nga nibiya sa simbahan, nagpadayon nga misunod dining 7 sacraments nga gimugna gitukod sa atong simbahan. No? Padayon sila nga recognize ilang iba nga bisan pa og kulang na sila kanang schismatic buot pasabot nga wala na sila nagpasakop sa authority sa atong Santo Papa. No? Sama niya ng SSPX murag wala naman reconcile na sila. So ang schismatic kanang wa na nagpailaw, nagpalando sa authority sa atong Pope. The church has no power to institute the sacraments. Why gahom ang simbahan or authority nga mo himo og sacraments kundi si Kristo. Muna usa sa iyang institution by Christ. Ikaduha, masaling outward sign. Ang outward sign is a sign that is something to be perceived by the senses. Kanang makita or madungog sa atong dalunggan, makita sa atong mga mata. Kanang mga gigamit diha sa sakramento. Lain-lain kana siya sa sakramento sa bunyag. Example diha sa bunyag, no? Na gitawag matag sakramento adunay gitawag og mater. Mao ni ang signs nga makita matag sacraments. Mother, form, and the minister. So pananglit sa bunyag,
unsa mang outward sign nga makita diha? Mugamit og tubig, tubig. O ang form mao ang kanang in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Atong timan-an nga only the Trinitarian nga baptism ang gitawag og valid baptism ha. Upan ang mga born again, mga munyag sila in Trinitarian form, basta intention, so basta sibo sa intention sa simbahan, valid ka na. Doon na po yung mga born again o Protestant churches or denominations nga dili Trinitarian, unang o mubalhin sa pagkakatoliko, kinahanglan bunyagan o pag-utro. So ang tubig, mo na itong nagigamit diha sa baptism. Unya, we hear the words, katong muingon siya, I now baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Kung laigo ang bubunyag in case of necessity, wala kanay amen. No? So, muna ang form. Unya, ang minister, natural, ordinary minister, ang pare. Extraordinary, ang laigo, or bisan ang pagano, or bisan kinsa, basta in case of necessity, kung sabi po pasabot, nanglit diha sa ospital or dahil bisan asang dapit adunay magana nya himalatyon kay wa matarong or diha sa Taguangan dunay balatian nya pag anak papaingon jud mamatay. So kay pwede makabunyag si bisan kinsa gamit pinagi basta sa intention sa simbahan unya ang gamiton mo gitong Trinitarian. I will baptize ko in the name of Jesus, in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Walay amen. Kaya ang amen kung nagpari ra ang minister. So, ngano ang water? Unsa may signify sa water? Atong makita sa aning atong kalibutan, no? Generally ang water gigamit siya as cleansing agent. No? Dahil mga hugaw, makalimpyo siya sa lain-lain klase ng mga hugaw. So, mao nang diha sa bunyag, ang hugaw sa atong kalag, malimpyuhan. So, mao nang gigamit sa atong simbahan, ang tubig. Kaya atong kalag na nahugawan tungod sa original sin, limpyuhan diha sa bunyag. Dili na makita o ginaon sa pagkalimpyo ang kalag, kay spiritual man na siya. Unya ang katong words, o ang minister. But diri as water cleanses from impurity and extinguishes fire. The use of water signifies that our souls are cleansed, and the fire of hell is quenched for us. So, no? Mao nang ingon nga sama ang tubig makalimpyo sa mga hugawan o palong sa kalayo. Gigamit usab siya diha sa bunyag isip paglimpyo sa kalag o sequence sa kauhaw or makapapalong usab sa siga sa kainit sa impyerno. Tungod na sa sala nga original sin sa naa sa kalag sa bata. So inig bunyag masudlan siya kalag. Diha moturok ang musugod ang bag-ong kinabuhi sa bata or sa tao nga dako na nagpabunyag. Muna gitawag og sa John 3:5 nga unless a man be born again by water and spirit, he cannot enter the kingdom of heaven. So muna ang bunyag. So in confirmation, unsa may gigamit? Gimugamit na diha og oil. Di ko familiar sa kanaang form. Anya ang minister pare gihapon. As oil gives light and strengthens the body, its use in confirmation indicates plainly that our souls are enlightened and fortified by the Holy Spirit. So malig-on, malamdagan ang atong kalag, matagaan og kahayag o malig-on. So, doana siya munang makita nga sign. Dili na nato gyapon makita kung giunsa na pagtrabaho. Kaya ang Holy Spirit man mo'y magbuhat niya na. So, doana ang sacrament, outward sign. No? The practical effect, these are sensible signs na
ma-perceive sa atuang hearing o sa atuang sense of seeing, no? Katong makita ang tubig ug ang oil ug ang pulong na gibungat. So that the practical effect of the sacrament may be known by the sensible sign. Mo to ganiha. So our Lord made use of distinct signs. Migamit po ng Ginoo in conferring graces and benefits. Although a tooth and a word of His part would suffice. So bisan ang Ginoo nga gawhanan kayo, migamit po siya nining mga timaan, no? Nga bisan unta sa iyang kagawhanan, pwede na siya bubungat o bisan dili kani siya mo gesture, why nito? Iharang tutukan, mahimo ra niyang ayuhon ang tao. Pero ang Ginoo isip example o pagpakita nato nga kanili ay angay sa natong sundon, mo nang gigamit po siya. Unsa may example? Diha sa Pentecost Day, di ba duhay may daghang mga dila nga kakalayo, no? Unya naapoy kanang hangin nga hagoros, no? On the Pentecost Day, the Holy Spirit manifested His coming by a visible and audible sign, katong makita nga kadila o nga kalayo. Unya ang audible sign katong hangin nga hagoros. The tongues of fire indicated the enlightenment of the apostles and the gift of tongues. Mo itong nakasulti ang mga apostoles of lain-laing pinulungan. So the mighty wind, the power imparted to them. So gahom dito mo ito'y pwersa sa Holy Spirit, katong hangin. So mo na gigamit sa Ginoo. So another nga scenario diha sa Biblia, diha sa Mateo 9:29. Katong gihikap ni Kristo ang mata sa usa ka bulan, no? O diha po sa Mateo 8:3, katong usa ka sanlahon, diha po giayo, iyang gihikap. Unya kadto pong may abot siya sa katong pag-institute niya sa kumpisan, the baptism, the sacrament of confession, katong nagtapok ang mga apostoles niya, kalitra siya nga butho niya, ingon siya nga iyang ibugahan og hangin ang mga apostoles o sa mga mautong ruwa sa Genesis niya, ingon siya, maingon nga ako ipadala sa amahan, adawatan ninyo ang Espiritu Santo, no? Katong pagbuga niyang hangin niya, ingon siya, maingon nga ako ipadala sa amahan, ako sa magpadala kaninyo. So mo to ang pag-institute niya sa confession. Unya diha sa under the old dispensation, ang Ginoo ipakita usab og mga pabor pinaagi sa mga signs. Ngadto ni Moses, unsa man katong rod ni Moses, gigamit po siya tungkod, no? Dagan kay ito ka gigamit, gipikas ang dagat, nihatag og basta daghan to siya og gipambuhat. Unya ang katusan ang the brazen serpent, katong bronze nga bitin nga gikuha sa tumbaga, nganong gamit man po siya ito tungod kay dako man siya og kapuslanan alang sa mga katawhan. Og ang katong si Tobias, katong doon na bitay abdo sa isda gikuha, unya gipahid katong pag-uli na ni Tobias, gipahid ito niya si Tobias man to ang niya papa, gipahid sa mata sa si Tobit ang gisugo, ang nagdala ng gikuha ni Angel Rafael nga kuha ka ng abdo o mao ka lang gamitan, nagtambal sa mata sa iyong papa nga nabulag, ug tuod na ayo ang iyahang papa. So nagamit ang Ginoo niya ng mga visible nga mga signs. So mao na po diha dipakita sa atong Ginoo ang gigamit diha sa atong sa sakramento sa diha sa mga sakramento sa atong simbahan. So in like manner, it is the good pleasure of our Lord to convey graces to us by means of sensible signs. He ordained for the communication of graces, use of such words and objects as clearly signify the graces bestowed. Mao to ang iyang purpose nga nang gigamit yun ang Ginoo sa maong mga butang. Ay matod pa, sensible signs are instituted by our Lord
for the purpose of unsa man, of humbling the pride of man. So mo ay usa sa purpose nga nang gigamit ang atong Ginoong Dios ni anang mga sensible sign. Sensible signs, in fact, are required by the nature of man. Tungod kay kitang tao, dili man ta pure spirit. Ang atong lawas, composed of lawas, o kitang tao, composed kita og lawas o kalag. So, dili ta pure spirit. Muna, kinahanglan nato ang mga makita ng mga butang or panahon, gamit kaayo sa pagtudlo, kanang mga gitawag nato visual effect or visual signs, kay dali ra nato makatunan. So, usa sa mga purpose sa paggamit niya ng mga signs or outward signs sa sacraments, mao ang pagpakita sa iyang effect sa maong sakramento. So, the sacraments, kaning ikatulo, the power to give grace. So, the sacraments signify the graces they actually give. Although thus, the washing in baptism signifies the inward washing of the soul from sin. No? Na paglimpyo sa akalag gikan sa sala. Yeah, the sacraments always give the graces they signify, provided unsa may gikinahanglan. The recipient puts no obstacles. No? Pananglit sa baptism, gikinahanglan diha nga adunay pagtuo o kanang desire, no? Faith and dagko, faith and paghinulsol, ang pagtuo, paghinulsol sa kadagko. Apan sa gagmay, the infant, ang gikinahanglan is the permission from the parents or guardian. O panahon sa bunyag, unang mangutana ang pare, unsa may yung tuyo sa pag-anhi dinhi. So sa mga katong mga sponsors, ang among tuyo mo ang pagdawat sa pagpabunyag. So diya sa finance, ang gikinahanglan, finance, kumpisal, mopod ang gikinahanglan. Aron madawat nato, sigurado madawat ang grasya nga ipadagayday diha sa sakramento sa finance, ang pagtuo ug paghinulsol. Nya dunay desire nga mubiya na sa iyang mga sala, no? Kanang dili gitawag siya og kanang good confession. Dunay mga guidelines niya na. Nya nasa ilahing topic niya na. Ang ato niini kay ang paghisgot ra sa principle na kinatibuk ang bahin sa about sa sacraments. So it is principally through the sacraments that we obtain the grace of God. So daghan kay mga grasya ang ipadagayday sa atong Ginoong Kristo diha sa mga sakramento. No? They are the channels. So gitawag siya og the channels. The channel of graces by which grace enters the soul to feed and nourish them. So God gives grace outside the sacrament and answer to prayer. Mohimo kung padagayday og hatag og grasya ang Ginoo pinagi sa mga pag-ampo. But principally ang mga grasya naa gyud sa mga sakramento nato madawat. So, but only by worthy receiving the sacraments can we know definite graces, no? Kung naarigin ta sa kahigtan, pananglit sa sama sa the sacrament of the Eucharist, unsay requirements nga mo communion ta o siguradong makadawat ta grasya. Ang requirement is nata sa sanctifying grace. Mo bitaw na diha sa 1 Corinto 11:27, usisaan ninyo inyong kaugalingon, tagsa-tagsa nato atong usisaan natong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Kung anaa pa kita sa takos nga kahimtang nga mudawat sa lawas o dugo ni Kristo. Kay kung dili, dako o kuyaw, dahil makasa o dugang. Malawat na ito ang sakramento, apan wala ang grasya. Plus, nakabuhat pa kitang dugang sala. Unsang sala? Sacrilegio or sacrilege. So, muna itong timanaan. Kung doon na nata sa kahimtang sa mortal sin, wa pa ta kakumpisan, kinahanglan mag-umpisan ta, usa ta mo kalawat. Dili ta makalawat kung wala pa kita kapag-umpisan. So how many sacraments are there? Pila ka sakramento ang gitukod ni Kristo?
There are 7 sacraments, namely, kung sa ato, una, baptism, confirmation, Holy Eucharist, penance, extreme unction or hilog, holy orders or ordained sa pagkapari o matrimony. These 7 sacraments are a gift of love from the Son of God, a gift of which He paid His very life. So, si Kristo namatay, nagpakamatay, or ipatay, yan ibuhis niyang kinabuhi tungod ni nga aron makapot na ang maong grasya, aron kabayran ang atong mga sala. Unya, sa iyang kamatayon dito sa cross, dako ka, daghan kayong merits ang iyang naangkon. Gani, gihilakway ka na siya diha, dunay picture diha sa atong may Catholic faith, na dunay dakong bukid, unya na si Kristo gadupa sa cross, unya na ay murag fountain sa tunga, unya dunay 7 ka streams nga nagagas, no? Muna ang mulagway sa 7 sacraments. Unya sa ilawom, dunay mga karniro nga nanabsab, no? Tampo kayo tungod kay daghan magtubig ang gagas, so ang mga lunhaw kayo ang mga sagbot. Nguna na po sa sacraments, daghan kayo grasya ang ipanagayday, unya kita ang mga karnero nag-represent natong mga tao. Kung padoon ta, muinom ta, or musawad ta niya ng mga sakramento, sigurado yun nga manawris ang atong kalag o ang atong lawas, no? No, ano kayang epekto? So, if the life of the soul begins on baptism, o itong ganiha. It is fortified, atong kuhanin, at baptism, nagsugod ang kinabuhi sa kalag. Kunya, it is fortified by confirmation. Malig-on. Kay diya sa confirmation, di ba, naparoon mo na itong aping, nakinamdom pa mo, atong isagpa, aron hinumdom ni mo nga, andam na ka nga mo dipinsa. Sundalo na ta ni Kristo, andam na ta mo manalipod sa itong simbahan, sa itong pagtuo. Unya, brought to perfection by the Holy Eucharist. Kung tanganunay panyintang musimba, taas pag yun ang atong musamot, mutubo ang atong grasya. Hantod ihatod ta sa pagkabalaan. Unya, if the life of the soul be lost or mawala, pinagi sa sala, sa mortal, it is restored by penance. Unya, it is kept up by restored by penance and extreme unction. So kung lamang grasya nga nadawat, mayapuman, kung makasalat ta, mabalik gihapon pag-usap, kung udong ta sa kumpisalan, kung makumpisal. So grabe ang pagkamuma sa Ginoong Diyos nato ng mga tauhan, no? Grabe ang pag-atiman, naagim tanan. Kumplito ang gamit or ang kahimanan sa atong kaluwasan. Unya, it is keep up by holy orders and matrimony from generation to generation. So, baptism confers the grace to live according to the precepts of the gospel. So, makahatag siya o grasya nga mapuy-an nato ang atong kinabuhi diha sa Ebanghelyo ni Kristo. Confirmation, confess the faith fearlessly. No? Atong nang maparugan, atong masangyaw ang atong pagtuo nga way kahadlok. Pero ang uban, hadlok ng gyapon, no? Lagi po kahadlok tungod kay wa pa katuon. Pero muna nga kadasig nga way kadasig nga kulang og kahibalo dili pud maayo. Dili man ta makaasdan kun wa tay nahibawan. Makadipinsa ba dita bisan na konfirmahan ta nya wa tay tuon. May nahatay impure knowledge sa Ginoo, no? Muna kinahanglan mo ni sama nato karon. Dako merito ang pagtuon sa mga doktrina nga gibilin ni Jesucristo. Aron maka atong mapuy-an ang atong pagkakonfirmado no nga Kristohanon, isip Katoliko. The Holy Eucharist to make progress in the supernatural life. Aron mutubo ta sa grasya. Then penance preserves us from the relapses into sin. Modo, balik ta kanunay sa umpisa, doon ta kanunay kung makabuhat ang bukat ng mga sala. Extreme unction is a remedy
O kanang hilog, kung nagkinabuhi ka, di pagaling ka magbago sa iyong pagkamakasasala, o paabutan na lang nga, kanang nanata, bedridden na, or nanata sa gitawag o kanang emergency room. O kuhan, magpaabot na lang ka sa hilog. No? Giatiman kita, mato na, ang Ginoo nagatiman nato from gikan sa atong pagkatao from womb o gikan yun sa bakan putong, no? Nuana ang gihatag nga kahimanan nga sa grasya nga gihatag sa atong Ginoo. So ana gyud nato kung mahakbong pa kita sa impierno. So extreme action is a remedy. The holy orders and matrimony confer the graces appropriate to their state, to those states in life. So naapo na siya mga grasya nga makapalig-on sa ilahang sa matang estado sa pagkapari o sa pagka-medyo. Ang sakrament, doon ay gitawag o sacramental there's such a great practical efficacy of the sacrament. Muna siya ang mga practical effects of the sacrament. A sacrament administered to anyone against his will is invalid and will have no sacramental effect. No? Kung gipugos ra ka sa pagkumpisal, di ka kadawat og sakramento. No? Kung guyuron na po na sa katawo aron bunyagan, dili sad makadawat sa grasya sa sakrament. Kinahanglan mo to ang requirement ganiha, dunay faith and desire o permission sa ginikanan. So one of the requisite disposition for receiving a sacrament is the desire and will to receive it. So, will, desire, kagustuhan o kabubuton. Naay ceremonies diha sa sakramento adunay gitawag og ceremonies. Gibutang na ni Kristo, although kini nga sakramento not necessary for the validity of the sacraments, pero gigamit siya in their administration in order to make the occasions more solemn and meaningful, and to increase the devotion of both the dispenser and the recipient. So kana na yung mga seremonyas diha, dili na siya jud gikinahanglan, pero gito himo na sa simbahan aron makapadugang sa devotion sa makapadugang sa solemnity sa mga sakramento, sa mga kanang ritual nga gihimo, seremonyas, o makapa-increase sa devotion sa nag-minister sa mga sakramento o sa mudawat sa mga sakramento. Kaya lisod po kayo, dito nagbubo ang pare, joy, daghang seremonyas, niya, mahuli na mong dirits, wala tubag-tubag, no? So, dili ka makakita o solemnity ni anang kung diritsuhan ay nagbubo. Ato ang Ginoo, our Lord Himself used ceremonies. Kanus ama na, diya sa Biblia. Katong may kuha siya o yuta. Unya, yang wala luwa. Yang gipahit sa usa ka buta. So, mo na niya pagpakita. Nga ang Ginoo, katong gani, higayon, pwede na yun niya ikapon ang, or mag-ampo na siya. Di ba diya higayon nga, diha to'y pangulo o sundalo, kung paulit lang kay ang imong gituhan itugot, naayo na niya buhati o bisan unsa. So mo po na ito, makatong buta, maayo na yun kung niyang gustuhon. Sa Ginoo, tungod, iwa may imposible niya, tungod kay gamhanan siya. Pero ganong may kuha pa man siya lapo, iyang gilutan, iyang gimasa, o gibutang sa mata. So aron pagpakita na nga sa umabot, nga doon na dahil mga gunana nga buhaton sa atong simbahan. So nasabtan ang outward sign. From whom do we receive? Do the sacraments receive their power to give grace? Asa mo na magikan? Asa mo na gikan ang gahom nga atong madawat diha sa sakramento? Kanang mga grasya nga atong madawat diha sa mga sakramento. So the sacraments receive their power to give grace from God through the merits of Jesus Christ. O katugingon ako ganiha diha sa iyang kamatayon sa krus. Naangko ni Kristo ang daghang grasya
Unya iya gipadagayday diha sa sakramento. So mo na angay ta natong hinunglugan nga si Kristo nagpakamatay, dibuhis iya kinabuhi tungod sa atong hatag sa mga butang nga naa nato karon. Kanang atong cellphone, atong tanang property nga naa, tanang butang, tanawa na sa inyong panimalay. Tutakyanan, inyong mga motor, kisay gahatag ana, asa na gikan, no? Malimtan nato ang tao nga naghatag ni ana kanato. Mayon ka nga ako man kinabudlayan, bro. Tungod man sa akong talent, tungod man sa akong kagwapo, tungod sa akong kagwapa, tungod sa akong palingkamot. Pero pangutana, kinsa may naghatag nimong talent? Kinsay naghatag nimong utok? Kinsay naghatag nimong kaalam? Kinsay naghatag nimong hangin? Aron ka makaginhawa, aron ka makaliho, no? Muna atong i-attribute og sa ganay dili ta moangkon pero mga dungog gani ana nato tanan wa sa Ginoo. So ang atong wala na isa kung naaday Ginoo nga naghuwat sa atong gugma, no? Ang power, ang sacraments nagkakuha sa iyang sa gahong si Kristo ra mo naghatag og gahong niini. The sacraments derive their efficacy from Christ, by whose merits we possess them. Gikan Kristo ang kaepektibo sa grasya na tumadawat na gikan ngayon sa gahom na Kristo. They do not derive any merit from the person administering them. So, wa magikan ang grasya ang gahom diha sa tao sa pare nga nag-administer. Daghan kung kaya ito daghan bisan galit karon daghan mga tao nga moingon nga di ko ni anang pareha, di ko musimba, di ko mukumpisal kay utro mo nang pareha makasasala. Matungod kay siguro nakakita siya kung sa ibang buhat moingon siya nga di siya diha tungod kay kanang pareha makasasala. Pero atong hinumduman nga kanang mga sakramento mo epekto kana siya makadawat gihapon kita grasya kung mudong talinana kung bisan pa ko lang mo administer nga pare ana sa kahimtang sa grasya kay wa magagad sa kabalaan sa pare ang maong sakramento, ha? Wa siya magagad kay ang gahom nagikan ni Kristo. Kani dahil gitawag ang atong simbahan nga gitawag o the principle of ex opere operato, kanang by works. So pinagi niya ang mga buhat gihapon ang mga sakramento makadawat gihapon tao grasya. Ang peligro mga igsoon kung ang mudawat naa nato ang kuyaw unsa man kung kita nga mo approach sa mga sakrament mudong sa sakramento pananglit sa sacraments Eucharist sama sa pungingon ganiha kung wata sa kahimtang sa grasya, di kita kadawat o grasya, mga sacramental graces. Tungod kay ang requirement, kay naata, kinanglan ka naata sa state of grace. No? So, mauna. Mausa na diha sa igingon nga, ang good medicine is good regardless of the druggist or physician. No? Kung ang maayong tambal, may mong paliton mo, may tiktok nila siya, tungod siya kayo. Wa magagad sa kabuutan sa mamaligya, no? Diya sa drugstore. Wa magagad bisan pag drug lord ang baligya nimo, no? Di gina mo dili maapektuhan ang kamayo sa mong tambal, no? Nasabtan ba? Na ang mayong tambal mo epekto gyud siya bisan pa og dautan ang baligya. Mao sa daang sacraments, ha?
No? May epekto siya, pero ang problema na to kung ang ayan bata mo dawat sa sacraments. No? There are 7 streams. Ako na lang nagsikutan. Ako paspason gamay, ihapit na ang oras. The sacraments possesses the power from God to make soul of the recipient holy and pleasing to Him. This term as supernatural power or the sanctifying grace. The supernatural life of the soul. So, kanang sanctifying grace o kanang supernatural life of the soul. Kaysa gingon kaniha, sa pagkatao, wala pa'y grasya ang atong kalag, o masudlan na grasya panahon sa bunya. Kung katong mga grasya, mga gitawag og sanctifying grace, kung mamatay ang tao, kung 50 years old, mga pa'y pagbunyag niya, kunya, grabe siya, buhat, dautan sa binuhatan, hindi kamatay niya umano sa bunyag, mapusilan siya, automatic, mahilangit din siya. Yung anak ko ng bata, hindi guman sa bunyag, kung mamatay ang mga bata, diretso siya langit. No? Kaya man ang bunyag mo papas sa tanang silot, gayang o temporal punishment, papas tanan. So, yung anak, kung unang, ang uban sa una, mga tao sa mga panahon sa mga apostoles, doon ay mga tao mali magpabunyag o sayo. Magpabunyag sila, ato na sa idara na sila, nakahibaw sila sa epikto. Pero ang peligro mga igsoon, may nagkahibaw kag karos ka mamatay. Uray mo, disgrasya sa nadadlaw, kakabunyagi. Disgrasya ko ng atong kalag. No? No, na. Kunya kato mo grasya nga madawat sa bunyag, mo to'y makahatag nato nga makabuhat ta sa mga sugo ni Kristo. Kung mo cooperate kita, no? Kunya baptism, the sacrament that first gives grace to the soul. Kunya penance, restore the sacraments that restores this grace to those who have lost it by sin. No? The other sacraments gives an increase of sanctifying grace. Ang ubang mga sakramento gawas sa bunyag o kumpisal, mo na ito'y mapatubo sa grasya ng atong nadawat. Ano na po'y gitawag og sacramental grace? Kung sama na, pananglit sa kuhan, matang sacraments adonais gitawag og sacramental grace. Pananglit sa kasal, doon ay madawat diha nga sacramental grace. O kanang mo sacramental grace, mo tabang mo ang Ginoo obligado o doon na tayo right sa panabang sa Ginoo sa nga magpuyo ta diha sa kinabuhi nga medyo munang malig-on ta pinaangi po sa atong kooperasyon, no? Dunay grasya nga padagay tayo diha nagtawag og sacramental grace nga mulig-on sa mga trials sa magtiayon, no? Unya nay mingon nga daghan pala gyapon og nagbuhat brad bisan og gikasan na sa simbahan. Atong hinumduman nga sacramental grace or sanctifying grace mo effect lamang kana kung mo cooperate po ta. Sa mga pulos kaya ng sacramental, so kung dihang nagpakasal, tahuman nakasal, nahipuntag ni sideline na punta, no? Nibuhat na punta di mao. So mawa ang sacramental grace. Ini mo epekto kay wata mo cooperate. Apan kung ato yung sundon ang gisugo sa Ginoo nga mupuyan ato atong kinabuhi isip minyo bisan pa og unsa kapigado bisan pa unsay problema nga moabot sa atong kaminyoon, no? Mulig-on jud mohatag yung grasya ang Ginoo kay timanan nato why problema nga ihatag ang Ginoo nga labaw sa atong kusog, no? Ana gyud murag atong isalig ang atong kinabuhi sa Ginoo. Dili ta mo buhat o mga butang nga makapa-offend sa Ginoo aron lang masulbad ang atong problema, no? Kaya kita na may nagpaka-Dios atong kaugalingon kung mabuhat ang atong kaugalingong desisyon nya sukuhin sa kabubuton sa Ginoo. So uray gitawag og sacramental grace. Mo nang gitawag siya og consists siya of divine help towards the fulfillment of the duties imposed by the particular sacrament. So, matong example ganiha. So, mo nang sa mga atong igsoon diri nga mga
mga dalaga o mga batanon o litaw. So kinahanglan gyud nga maglikay sa gitawag og puyo-pudyo. Kay wa gyud nay grasya ato ang resulta ana disgrasya ra gyud mga igsoon. No? Kung naapon mo karon na mga minyo diri nga wa makasal sa simbahan, civil angay punta magpakasal. Bisan wa ay pagpaabot nga magtigom og sinako nga kwarta usa mo pakasal, no? Kay ang demonyo ba yan? Ingon dyan siya, dihay gikasal si Father Darwin sa Luon. Ayaw nagkasal pader, kanang gikasal sa huwis. Kay amo na sila. No. Kung nato karon din nga napa sa civil, daghan kayo mga sponsored nga mga mass wedding. Ato na tinguhaan nga maapit ta. Makapakasal ta sa simbahan. Kay usap po na siya sa gitawag o doorway or opening sa demons nga makasod sa atong kinabuhi. Munang usahay o diligid usahay. Daghan yung mga gitawag o kanang operasyon. Kanang operasyon sa diha sa financial o sa health. Magmasakiton ang mga bata, members sa pamilya. Kunya obsession. Doon na daghang mga suicidal thoughts o mga dautang pangunahuna. No? So, mo ito galinga muna ang sacramental grace. If the sacrament received with proper disposition, the sacraments always yun nga mohatag o grasya. So, kanunay natin ang ipalik-palik. Unya, kung makadawatan na ng mga grasya, kanunay puntang mahiusa ni Kristo. We are united to Christ our Lord. Unya, tungkol po niya ng mga grasya na madawat nato sa sakramento, ang Ginoo muhatag po sama ra nga gitunol ni Kristo ang iyang kamot nato, no? He gives us His hands to hold to, so that we walk through life and all its trials without weakness and without fear. So sama ra nga nagunita kanunay sa kamot ni Kristo nga way kahadlok diha sa atong pagkinabuhi nga kalibutan na bisan pag-unsa nga trials ang moabot sa atong kinabuhi. Duha ka classification sa sacraments. Una ay gitawag og sacraments of the living. Sakramento para sa mga buhi. O sacrament of the dead. O unsa may kalahian ni? Ang sacraments of the living are those sacraments that may be received only by living in the state, by one living in the state of grace. So gitawag siya sacrament of the living kay makadawat ni ana, ang ayan nga mudawat ni ana kadto lang ana sa kahimtang sa grasya. O ang sacraments of the dead, unsa man ni siya nga mga sakramento ang nabilong sa sacraments of the living. Una mao ang confirmation, Holy Eucharist, extreme unction, and holy orders and matrimony. Mao diha sa confirmation kinahanglan magumpisal, sa Eucharist kinahanglan magumpisal, sa extreme unction required po niya magumpisal, sa holy orders naa po na mga preparation, ang confession labaw na sa kasal, naa po na siya confession before kaslon aron buhi ang atong kalag nga modawat dining maong mga sakramento. So muna gitawag siya sacraments of the living. So it is the sacrilege to receive this sacrament when one is in the state of mortal sin. So dako ding sala, no? Nga modawat daw ni maong sakramento nga naa sa kahimtang sa mortal sin. That is why confession is necessary before receiving this sacrament. Those who receive sacraments of the living and mortal sin receive the sacraments, but not the grace they bring, and commit a sacrilege. So, explain na ganiha. The sacramental grace they should receive is suspended until they recover their state of sanctifying grace. So mahatag lang mapundo, no? I-suspend sa Ginoo ang mga grasya, mga sacramental grace nga ato utang madawat. Kunya
madawat lang nato na kung mangumpisa ta unya mubalik ta sa pagdawat sa mga sakramento. The sacraments of the dead aim, ikadua, the sacraments of the dead aim to give sanctifying grace to the one spiritually dead. So mo din ang kalahian. Kining sakramento sa patay, mga patay, o sa patay. Ang iyang tuyo o ang paghatag o sanctifying grace ngadto sa kalag nga namatay pinagi tungod sa mortal sin. Unyo sa man sila nga mga sakrament. Mo kadto baptism and confession. Ang baptism para na itong mga bata nga tungod sa mortal sin, original sin angay bunyagan. O sa mga dagko, sa mga pagano, or sa uban nga wa kabunyagi sa Trinitarian baptism. Nya budo mubalik, mudawat ni Kristo, magpabunyag sa Katoliko, kinahanglan siya bunyagan sa Trinitarian baptism, mabuhi iyang galag. Unya confession mao siya ang usab mo restore sa ato ang kalag ngadto sa sanctifying grace. Okay, gi-explain na lang ganiha. So, motto the chief purpose is to restore the soul, a soul dead in sin, to the life of sanctifying grace. So, what are the sacraments that can receive only one? So, sa mga sakramento, una sa mga sakramento nga madawat kasalan. Unsa man kini? Mao ang gitawag og baptism, confirmation, and holy orders. Unsay rason? Ganong kasalan nato siya dawaton. Tungod kay kini mga sakramento, dunay gitawag og spiritual mark nga gi-imprint sa atong kalag. Ug dili kayo kana siya mapapas hangtod sa atong kamatayon. Nya dili na siya ma-erase bisan pa makabuhat ang mortal sin. Nya gitawag siya spiritual mark or character, which consists in a spiritual dedication and consecration to Christ. So, mao nang gihalad ta ni Kristo. Mao bidalang gibawal sa atong simbahan nga kanang bunyagan ta unya krus-krusan pud ta diri sa atong tanggi sa naka-experience niya na. Kung nagbuhat mo inyong ginikanan ni ana kaniadto, ayaw na ninyong padayuna. Kay gibawal na siya sa simbahan. Usa na siya ka consecration sa demonyo. Apil ng pag-cross o dugo sa hamba sa atong pultahan. Kanang mag-ihaw og hayop unya i-cross sa pultahan, consecration to evil. So, ang consecration sa tao ngadto ni Jesus mao kanang galing mga sacraments nga atong nadawat. Diha sa bunyag, confirmation o katong magpare, holy orders, no? By this mark, the angels know whether a man is one of God's family. If so, they give particular protection. So, pinaagi na yung character or spiritual mark ang mga anghel makaila sa pinaagi pa lang sa pagtanaw, mailhan nila nga kining kalag, kanang atong kalag sakop diay sa pamilya sa Ginoo. Tungod niya ng marka nga gi-imprinta diha sa mga sakramento, no? Kunya kung why marka, adi muhatag og protection, why protection sa Ginoo. Mo punan kung why sanctifying grace atong kalag na dagyuta sa kinabuhing makasasala, wa ta kapagumpisan dili pud i-withdraw pud sa Ginoo ang proteksyon. Mo nang ang demonyo muharas nato. Dunay oppression nga atong masinati. Unya ang worst yun mga igsoon, kung grabe na gyud ang atong nahimo nga mga sala, mo possess yun siya. Mo result siya ito total possession. Nya, mo na siya ang demonyo na mo take over sa atong lawas. Mo nang ilang deliverance, wa siya kay bao nga iyan ang gisumbag ni pare. Ang deliverance minister, iyan ang giludan, iyan ang gipaak, iyan ang gisipa-sipa. Natinga siya nga basa na kayo yang sinina, yang lawas. Daghang pinamrasan ang iyang mga yang lawas, ang budkon. Pagpangutana, nakaibaw ba ka ang sa imong gibuhat?
Wala man bro, naunsa madali ko. No, tungod kay ni-take over na ang demonyo. So mo na yung mahitabo nga kung naata sa kahimtang sa sala. The spiritual character imprinted is such that the soul of a baptized person is as different from the soul of the unbaptized. So, as light is different from dark. So, doon na dyan kalainan. Iligtanaw sa demonyo o sa mga anghel, makita din niya ang kalainan. Sama nga ang kahayag o ang kangit-ngit. Noon na ang diferensya. So, the Holy Eucharist, penance, extreme unction, and matrimony. Tulo naman ito ganiha ang kasara dawaton. Doon na po yung mga sacraments na pwede dawaton makadaghan. Kung sa mana, ang Holy Eucharist, penance, extreme unction or hilog, and matrimony. Leave no indelible mark and may be received more than once. Ang kasal, dili madawat, dili takadawat, multiple marriage, samtang buhin pa. Ato ni karoon ha, basta mo yung mapwede mo dahil ko makapakasal utro. Kay isa-isa yung mamay gingon dili. Libre lang tamo mag-asawa pag-utro o magpakasal, pag-usap, kung doon na yung annulment, grounds for annulment sa simbahan, nahusgahan na, o ang usapang yun, another case, kung ang atong partner, atong asawa, o inyo bang bana, namatay na. So, libre na mo pili. Padayon ba mo mangitag laing partner, unya magpuyo na po sa laing kagubot, laing problema, pero challenging. Or magpapilin mo sa kinabuhing balo o pangalagad sa Ginoo kung patay na ang atong partner. So, kining mga sakramento, kining upat nga madawat na itong multiple, mao kini siya ang makapatubo. No? The more we receive or the more open to receive, the bigger for the soul. So, mao kana siya. Kung kanunay tang musimba, kanunay mo kalawat, basta naalagyan sa kahintang siya, makapatubo ka na sa atong pagkawalaan. So, mamatay ta, musirit dita sa gingharian sa langit, kung bayaran na ang atong mga temporal punishment. No? So, mo na siya ang kinatibukan. So, kita mga Katoliko, grabe na ito ka, bulahan, swerte kayo. Muna akong ginaingon kanon ay, nga kung ang usa ka Katoliko, nga ma-impirno, grabe yun siya ka, ang term na gamiton buang-buang, or dimalas na yun siya kayo. Kaya nga naman, naalag yun ang tanang kahimanan, nga gihatag sa itong simbahan. Sayo na dyan kayo ang pag-approach niya ng mga sakramento. Kung ma-impirno paghanin ta, naaragin na nato. Huwag kita yung laing basulon. Di ta kabasol sa atong silingan, sa atong asawa, bana, o igsuo. Kita rin ang atong radyong kaugalingong kabubuton. Di malas, di ta kayo kung ma-impirno ta. So, ana na puntaman, o daghang salamat sa inyong pagmahiminaw. Dalay mo ng Diyos. Salamat. Ako gihatag din, Brad ninyo. Daghang salamat, Brad Uning. Mulitas, atong minor speaker karong gabi na ito. Tangan sa masipang bampag, pag-usap. Si Brad Uning Mulitas, sa iyang ipambit na ito karon. Dili kanila. Okay, matiking ng lahat libo. Daghang ba yan? Kanila. Balin ba ba? Bro, magpa-assist ko bro. Okay na. Uy, ano pala naman ito? Okay. So, nga na sa kumahin na nun, ang ato ang sakramento. Ang sakramento sa simbahan. Ang siguro nga taytayan sa mga grasya sa Diyos. Amen? Okay. So, karon asa man to ang cellphone. Okay. So, samtang ga-prepare si Brad Matmat para sa main topic. Okay. Okay. So, karon maghatag sa taong mga 3 minutes break. Natay snack sa luyo, Berton, no? Berton, na-snack sa luyo. Atong mga kape. Pwede ta mag-snack sa luyo, mga 3 minutes lang. Mag-off-air sa ta for 3 minutes. Baliktad. Okay? Sige. Thank you. O Maria, Rayna sa Pilipinas,
sa man